Dakbayan sa Sugbo, gipaubos usab sa blue alert tungod sa bagyong Paeng. Samtang mga klase sa tanang ang kansilado usab karong adlaw. Ani ang report. Tuod sa nasinating wipe puas kapag ungan, gikanselar ni Cebu City Mayor Mike Grama ang klase sa mga tunghaan sa Dakbayan. Kini human ni usab og rekomendasyon ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office. This morning, that all classes, private and even including public, there shall be no and cancellation has to be done. Kung grabe kayo ang rainfall to expect, why do you have to wait for the rainfall to fall? Then cancellation, even work has to be a part of it. Samtang ipasabot ni Harold Alcontin, ang Pangulo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, kung CCDR animo nga base silang pagpaniid sa iyo sa buntag nga maayo pa man ang panahon apan kalit lang kining nausab hangtod nga nakadesisyon sila nga morekomendar sa mayor nga kansilahon na ang mga klase. Taliwa usab kini sa komento sa social media nga late na kaayo nagkanselar ang klase ang Cebu City. Ganihang alas 4 ni matadyo ko ako man jud ning gi-anticipate na daan no. Clear pa kayo ang kuan ang panahon no wa gyud ta alas 4. Pag ganihang alas 5:30 ni aksyon nag kaning kuan kana sana dag-om na mutong nangayo din ko nangita din ko ni mayor nga asa siya wala paglangay gi-declare dayon ni mayor ang suspension of classes. Samtang ibanduan sa mayor ang disaster team nga bantayan ang mga dapit nga kuyaw sa baha ug landslide. Hinoon matud ni Alcontin nga adunay ginagmayng pagdahili sa yuta ang natala karong adlaw sa bukirang barangay sa syudad. Ugali mo grabe ang epekto sa bagyong Paeng, ipatuman nila ang preemptive evacuation ilabi na sa mga nagpuyo sulod sa 3-meter easement. We're talking now of the wind because it's always the wind that bring us to be considering forced evacuation. As to preemptive evacuation, ready na taana, nanantay na identify nga gi-monitor pag-ayo. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.